Agtingkagol na sa prisuhan ang duha ka suspek human nakuhaan og drugang Shabu sa gikasang bypass operasyon sa Purok 2, Barangay Lumbo, Valencia City, Bukidnon, alas 11:07 gabi niadtong Marso 3, 2026. Ang mga suspitsadong nailang sila si alias Uwen, newly identified, 21 anyos, dunay 11 partner, jobless nga taga Purok pagkakaisa, Barangay Buklad, Tagum City, Davao Oriental, og alias Zico, newly identified, 24 anyos, ulito, driver nga taga Purok 10, Barangay Lumbo, Valencia City. Nakonpiska gikan sa mga suspek ang gituhang Shabu nga motimbang sa 21 gramos o kanunay gibanabarang kantidad nga 142,800. Pasaka ng duha ka mga dinakpan sa kasong kalapasan sa Republic Act 9165 kon pagpayuhot sa illegal nga droga. Mga katroparon makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tomar perme sa mga pod supplements nga gama sa Yes to Health Incorporated, labi na ang Premium D3 Subgel Capsule. Alang sa nagkayosang Pilipino para sa Pilipinas, kus katropang Michael Karato Ricabo, ex FM News.